Straight to the point. Now, kini mahigala maong isyo, nag-viral man gud ni mga higala. Unya, na-catch ang atong atensyon ini, gumikan kay maumay na himong hisgutanan ron dito sa may south nga bahin ning atong dakbayan sa Sugbo. Mao nga, tuguti nga muhisgot lang sa kuani. O muhatag ko sa akong posisyon sa labot ining maong isyo mga sukin tigpaminaw, no? Na kining maong isyo mahigala labot ni sa kinibang doon na bitay patay. Dahil nag-post mahigala ang tagtungod ba kini, kay nahitabo ni dito mahigala sa lungsod sa Alcoy, nga namatyan, unya, naamanday sila mga higalay gipatuman nga mga lagda dito sa Alcoy. Sa Alcoy rapod ni, kay waman ni sa ubang lugar. O kamong naminaw sa kong broadcast ron, tibuok, Luzon, Visayas, ug Mindanao, tibok Pilipinas, o bisan pa sa tibok kalibutan kutob sa mabot sa tong Sibya, makarelate man tang tanan ani. Kay ang sitwasyon ini mga kagilaan og pamalandungin ninyo og maayo. Gumikan kay doon na mga higalay na matyan didto sa lungsod sa Alcoy. Og siyempre, ini kamatay may galahayaon na asap panimalay. Kay dito gud mga kagalaan sa probinsya, ang kalainan mga higala sa probinsya og dinhi sa syudad, no. Ato lang gining mahisgutan mga kagalaan. Kini magong mga salir kaay ni dinhi sa syudad, kini bitawng mga St. Peter, kanang mga kini ni ang mga St. Francis, kanang mga funeral homes ba diba? Cosmopolitan Funeral Homes. Unsa pa man ang mga sikat nga mga funeral homes dinhi. Kung na siya nga, kung doon ay mamatay, adto sa funeral homes, hayaon, ang mga bisita mga adto sa funeral homes. Actually, mauna yung nahitabo doon sa city. Pero adto sa probinsya, makarelate ang mga taga-probinsya na kuani, dili kayo uso dito ang St. Peter nga adto hayaon sa ilang funeral homes and ken. Straight to the point. Adto ginang patay dadon sa balay, or adto na dadon sa kapilya, nga dool mga higala sa panimalay, ngadto ang haya pagahimuon. Straight to the point. Pagkarelate siguro tantanan ana, no? Kay ngano diri sa syudad manggod mga kaigsunan, kini magong hitabua sa Alcoy, nahimo ning isyu kay dunay namatyan. Unya kini go mamatyan mga higala, duna mangoy mga baraha-baraha lagi diha, dunay mga sugal-sugal, dunay magduwag madyong, nana ba? Doon na sila dito mahigalay, medyo istrikto ang ilang parish pastoral council dito, nga once doon na gani patay, nga doon na sugal, dili misahan ang patay. Straight to the point. Kung doon ay haya, walay pasugalan. Di pwede magsugal. So mupili di ay ang tagtungod kuno matod pa nga, unsa man, mapasugal mo, or wa mo'y misa. May mahitabo na dito mga higala, kung dunay haya, walay pasugalan, kay kung dili, maminaw, dili misahan ang iyang lubong. Mo din dili misahan, way misa rikim. Straight to the point. Kuya usad ning ilang kuan man higala, mabati man tanang Alcoy, no? Ato ning isgutan mga sugitig paminaw may buntag yung tanan diha. Mo kini ang haya. Ikuan ko no, evaluate lang ninyo og maayo kining mao mga lagda. I know og kini niya kasabuta, ako mismo di ko sugarol. Ako mismo kontra ko ng sugal. In fact, doon ay mga tao nga, maingon, ato ni Rufil, panghatag o numero sa radyo, ako di ko manghatag. Nga naman, di man na tinuod. Ako, dili ko mulaban anang sugal. Prangka-prangka lang pagka-istorya. Di ko gusto anang sugal. Di ko gusto mahigala nga kaming taga-radyo, na aming social responsibility, nga mo-guide ta sa katawhan unsay maayong tinarong ining kalakiharon. Pero kung imong tudluan mga taog sugal, dili ako di ko maapil ana. Do namang higalay mga taga-radyo manghatag og numero na ila pud na. Nya mingon sa may galang nga ngano kuno di ko manghatag tungkol di ko gusto nga mangilad ko ninyo. Kay kana ko pagpanghatag og numero mga higala my God. Ug tinuod pa ng numero manghatag taga-radyo og numero, kanang nanghatag og numero, pwede datuan na kana. Kay mo na imong unang pusta. Ang yung mga parinti, wagi pobre siguro. Yung mga kaubans media, mga kaubans radio. Lisura na, imagino ni mo, ikaw mo'y tagaag numero.
Unya naghatag og numero, nagkalisod pa gani, nagkamamo, dahil mga kauban mahigala nga, mga kauban mga sakop sa media. Sus, pait ang kahintang, mahilo pa mga nagbugas. Ano mamaylo pa magabugas nga, kamo may tighatag og numero? Mga ako, personally, di ko mo kanjod, dili ko mo hatag og numero sa kahanginan, kay lisod kayo mga higala nga kuan natong na nangilad tag tao ana tinuray lang man ako di ko nang sugal-sugal pero kining hitabo aron lahi ning hisgutanan ha lahi ning hisgutan ato hisgutan kay ngano minatay gud na nya dunay magsugal-sugal diha mahigala kay mura may naandan bitaw nga naisugal na magvigil magbilar ug naaday na dito sa Alcoy way misa bida no sakto ka na or dili aton hisgutan non taon mga sukit paminaw unya ang mga naminaw toron evaluate og maayo lastan taga Alcoy timbang-timbangan ko ninyo og maayo timbang-timbangan ninyo og maayo og okay ba ni kay mahisgot ra ba tag kaluwasan sa kalag ani Straight to the point. now atong balikan mga higala kay lahi ni nga issue ha dunay namatay didto mga higala sa Alcoy unya pagkamatay na ang mga higalay bilaran maguna kana magvigil ba pila ka gabi nang naa ang problema mga kaigalaan kay matod pa wala mga kaigsuunan kinidili misahan kay nganong dunay nagsugal diha samtang nagbigil Straight to the point. samtang duna mga higalay magbaraha kinin anay ba mao man sagaran nga mga Pilipino god mga kaigsuunan lagi dunay magbilar ana actually lain-lain maguta kay dito mga kaigalan sa Australia naka kuan man ko naka observe man sa ko dito ang ila dito mahigalang patay inig kamatay na adto na sa ilang sa punerarya. Dili na dad og balik sa balay. Mo na ila dito nga pangajian nila mga higala sa balay pero wa diha ang patayng lawas. Mo na dito mga higala sa kuan lahi pang ilang mga pamaagi kay tungod kuno concern sila sa health. Dito sa mga nasod labi pa kung dili Catholic countries. Panalitan bisag gani sa mga Muslim countries mahigala. Ini Muslim country mga kailo may naning vigil kay kinahanglan man ang ilang patay lubong within 24 hours in dakin. So dili kuani. But nga rin mga kagalaan sa mga Pilipino, gumikan kay mga Catholics, mga sukitig paminaw, na ay haya nga naa mahigala sa balay. Nya dito sa probinsya man god, kining haya sa balay mahigala, mao ni ang mahitabo gid dito. Ang dili sa syudad mga kagalaan, dinata sa mga cities na dako gamit gyud kini mga St. Peter, St. Francis, Cosmopolitan, nga mga funeral parlors, anak mahigala ang haya, kay may tabo magod, kana na ang, doon na magod mga higalay, mga mga kaigsunan sa mga subdivisions na muyo, napos sila ilang kaugalingong mga rules din nga, kanang mag-vigil o patay, dili pwede sa subdivisions, di pwede magkasod, kabantay kadaykin, kanang mga high-end subdivisions, dili pa sudlan ang mga kwan, kabantay mo way haya. Kanang mga dili kay high-end subdivisions na ara. Pero kito mga high-end nga mga subdivisions, apil sa ilang mga lagda ba nga dili maghaya sud sa subdivision kay kung patla maghaya, masamok man po ang mga residente din ha kay tungod pod mga higala nga lain-laing mga tao pwede mo sud gawas kay haya go na mo bisita ba. Straight to the point. Kay kalainan gud mga kaigalaan og kining mga kalihukan mahigala nga bisita-bisita sama na mga higalang mga birthdays kinahanglan mo ganang invitation o uban pa mga higala nga mga kalihukan but kining mga patay di man kinahanglan invitation dunay mamatay mga higala nga imong kaila mao man nga imong adtuon so mo na mga kaigala ay mahitabo no na kining hitabo karon to man ni sa Alcoy na probinsya naman ni mga kaigalaan sagad ini naas balay gyud ang haya kay kun dili ang haya mahigala sa mga funeral parlors na may uban nga dili magpasugal pero ang kana sa mga funeral parlors ay magpasugal naisugal-sugal ginagmay ang mga parinti dito sud ngano man kini man gud mga higala na andan sa mga Pilipino nga kana bang magsugal-sugal kay pawa mapus katugon gud na Straight to the point. kabantay mo kay dahil mamatay silingan ninyo mobigil dito kana mga higalang mga G ini magpangaji magbigil mga sukitig paminaw kana mga parinti istorya lang mga higala kana na ang kuan ang kana mga tagtungod ana di na kasustain sad og vigil tibok gabi iday magpuli-puli sa ng tagtungod unya kung panalitan og way sugal ng naa
kana mga higalang minatay wa na gyud magbantay bisag usa. Wa na magtukaw bisag usa. Straight to the point. Okay pa na mahigalag na sa mga alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, madada pa. Pag abot ana mga higalag mga alas 12, alauna na wa na. Pero kanang mga sugarol na mo sustenir gina mga kaigalan, labi na kanang mga madyo nga besan pa mahigalag magbuntagay. Kanya doon na labay patutuo po sa uban niya kanang mamatay na ay vigil kinahanglan dili pasagdan ang minatay nga way magmata. Ha? Kana mga higalang actually kana mo sustenir ang vigil. Di ba ilalim na magbilar ka mahigalag minatay dugay ba kay nang kuan? Labi pa nang uban mo bilar gyud tag ihaya gyud tag sak semana. Ihaya og tag siyam ka adlaw. Ang uban mo extend pa gyud labi nag mahal sa kinabuhi na mahigalang namatay mo extend pa gyud dugang. So may tabo mga sukitig paminaw kana na ang medyo kuan yun, kapoy na sa part po sa tagtungod. Wala na mahigalay makabasta-basta makasustinir anak. Ha? Dili na basta-basta mahigala makakuan. Muning hitabua mga sukitig paminaw. So, niya ay nagpost nga dunas lay patay nila nga dili misahan kay tungod kuno dunay sugal diha sa sulod mga higala diha sa panahon sa vigil. Straight to the point. Na mao ni ang hitabo mga sukitig paminaw ato sang ipakita ning post dong. Ang actual post kasamang names ko no, mao ni sa ang patay no. Dito ni mahigala sa lungsod sa Alcoy o nya mao ni ang post ato mga higalang basahon sa ning post mga kaigalaan kay nya do na po'y tubag ang parish council ani parish pastoral council labot ani pero kinahanglan ni nga timbang-timbangon gyud og maayo ha kay ngano man og dunay sugal ako dili ko advocate na sugal gusto ko way sugal pero kani kung naay mamatay mahigala dili malikayan sa aton na eksperyensahan nga dunay sugal mga higalang mahitabo kay kanang mga sugarol or bisan dili sugarol bisan og kanang maggunit-gunit nagbaraha bisag magpit ka na ilagdunggan mao man na sila makasustinir inday kin og dugay mga tuog. Ini ato lang ang giagi katawa mga sukitig paminaw ha.